Unuhan sa mga balita sa Sayri 47. 63 ka mga lalawigan sa nasod makatagamtam sa epekto sa El Nino phenomenon sugod sa buwan sa Enero sunod tuig. Central Visayas, wala pa natala nga kaso sa walking pneumonia, suma pa sa Department of Health. Lawas nga naapil sa sunog sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok na Ilhana. 73 anyos nga nalambigit sa aksidente sa kadalanan sa Mandawi kagahapon, naghambin sa sakit nga hypoglycemia. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, moabot sa 63 ka mga lalawigan sa Pilipinas ang lauman nga makatagamtam sa epekto sa El Nino phenomenon sa unang 5 ka buwan sa sunod tuig. Matod ni DOST Secretary Renato Solidom nga masinati sa maong mga probinsya ang gamay kaayo nga pag-uwan tungod sa huwaw. Daanang ipahimangno ang pag-asa nga masinati ang taas nga temperatura sa gawas hangtod sa ikaduhang nga quarter sa tuig 2024. Tungod niini, lauman nga munihit ang supply sa tubig ngadto sa mga kabalayan. Maong mitambag si Solidom sa publiko nga magdaginot una sa paggamit og tubig ingon man kuryente. Pag-asa Visayas mipahinumdom sa mga local agricultural offices nga makig-alayon kanunay sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Laumang masinati ang epekto sa El Nino hangtod sa second quarter sa tuig 2024. Ang kasayuran nihatod ni Gian Navarro. Gitaho sa Pag-asa Visayas nga ana-ana sa strong El Nino phenomenon ang Pilipinas ug lauman ang epekto nini hangtod sa second quarter sunod tuig. Pasabot nini, lauman ang gamay lang nga mga pag-uwan ug taas nga temperatura sa gawas. Gilagway ni Pag-asa Visayas Chief Engineer Alki Blat nga usa sa mga tilimadon sa epekto sa El Nino ang bagyong Kabayan tungod kini sa daling pag-downgrade gikan sa tropical storm sa diyang nitugpa na sa Pilipinas apan nahimo ng low pressure area kadugayan. Lauman nga sa pagsugod sa tuig 2024 motaas na ang temperatura sa gawas tungod na sa El Nino. Maong nipainumdum si Kiblat sa mga local agricultural offices nga makigalayon sa mga ahensya sama na lang sa Department of Agriculture alang sa buhaton nga mga lakang. Or get information from Pag-asa na mato makita kung karong buwana maka-experience pa mo sa kalugar o dry spell, dry condition or drought. So para proper preparation. Usap ang iyang painumdum ngadto sa mga local chief executives alang sa sakto nga pundong igahin ngadto sa mga mag-uumang maapektuhan sa huwaw nga panahon. Tungod na usab kay anaaman sa strong El Nino ang nasod, lauman usab ang below normal nga gidaghanon sa uwan. Mong kinahanglang buhaton ang rain harvesting aron nga dili daling mamatay ang mga tamnanan. Ang individual, with an own little way, encourage ko sa Pag-asa na to optimize the use of water, domestic man or personal use. Magkaginutaan, of course, i-practice po na to ang rain harvesting. But it doesn't mean nga during El Nino wagi ulan, totally wala. Sa habig usab sa kagamhanan sa nasod, giumol na ang Presidential Task Force sa El Nino phenomenon. Nakita hinuon nila nga kabahin lang ang epekto sa grabing kainit sa panahon tungod sa climate change. Gian Navarro, CCTN News. Wala pa'y natala nga kaso sa walking pneumonia ang Departamento sa Panglawas dinhi sa Central Visayas. Tambag karon sa ahensya ngadto sa uban nga ganahan nga magpabakuna batok sa flu ingon man pulmonya nga makig-alayon sa ilang local health units.
Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Hugot nang gibantayan sa Department of Health 7 ang sakit nga walking pneumonia di ini kuyanap kini sa pipila ka bahin sa Asia ilabi na sa China ug sa Europa. Ang walking pneumonia mao ang mild case nga matang sa pulmonya tungod sa kagaw nga Mycoplasma pneumoniae diin paspas ang iyang pagkuyanap. Wala hinoy natala nga kaso sa mong sakit ang Department of Health 7. Apan dili gyapon ang iyang kakumpiyansa ng publiko sa mong sakit. Isip kabahin sa proteksyon batok sa pulmonya o ubang influenza-like illness. Giauhag sa ahensya ang katawhan sa pagpahimo sa libreng bakuna batok flu o pulmonya. Kapin usa ka libo na ang nakapabakuna og flu vaccine o pneumococcal vaccine sa buhatan sa Department of Health 7 sud sa tulo ka adlaw. Karon, ang mga local health units na may gitahasan sa DOH-7 sa pagpabakuna batok sa naisgutang mga sakit. So, pag December 15 na human ang atong panghatag sa Department of Health. So, naana karon sa kay LGU. So, madto na sila dito, no? Mangutana sila sa schedule kung kano sa maghatag og flu and pneumococcal si LGU. Libre noon ang maong pagpabakuna sa mga local health unit. Depende lang sa giandam nilang schedule. Ang allocation sa bakuna matag LGU magdepende lang sa gidaghanon sa tao ug ang nakalabay nga records sa pagpamakuna. Si LGU medyo gamay siya pag last year, kay gamay lang. So una-una kana sad siguro gamay lang pod ato ihatag nato dito sa kay LGU nga masigasig, paspas kaayo, daghan kaayo siya na nabakunahan. Aron dili makatakod sa mga influenza-like illnesses, may painomdom ang DOH-7 sa publiko nga tabunan pirmi ang baba og ilong kung mangatsi. Kinahanglan usab nga manghunaw kanunay sa kamot aron dili na motapot sa lawas ang bisan unsang respiratory viruses. Gian Navarro, CCTN News. Human sa pagbisita ni Cebu City Mayor Michael Rama uban ang tibok pamilya ngadto sa dakbayan sa Melbourne, Australia, sulod sa usa ka buwan kapin. Buot niya dugangan og Melbourne-like ang iyang gipaglantawon sa syudad, ilabi na sa pagpahimsog sa panglawas ug pagproteher sa kalikupan. Ang kasayuran ni hatod de Shariza May Uy. Human sa pagbisita ni Cebu City Mayor Michael Rama uban ang tibok pamilya ngadto sa dakbayan sa Melbourne, Australia sulod sa usa ka buwan kapin, kitinguha niya karon nga butangan og dugang features ang redevelopment project ni Rama nga Singapore-like Cebu City with Melbourne features na. Matod na Attorney Michael Rama, ang anak ni Mayor Rama, nagipahimo siya og special report kalabot sa iyang naobserbahan sa Melbourne nga mamahimo nga buhaton sa syudad. Kini sama na lang sa pagtabang sa pagpalambo sa komunidad, pinaagi sa mga outdoor activities, pinaagi sa pagbutang sa mga lapad ng mga green species nga mamahimo nga himuon nga venues sa banding sa matag pamilya nga duol sa mga community buildings, family development ug solid waste management. I think it's worthy to pursue in our city pag-eliminate ani na mga hindrances sa mga tao na mga really large contributors not only in the economy of our city ang kaning mga small businesses, mga informal businesses, not only contributors sa economy but to our culture. Culture, yes. Heritage nato. Ang atong identity isip usa ka syudad. Kanang daghan kay green spaces dito and these are not sparse places. They are not few and far between. They are very near to each other. So nay dagko, nay mga gagmay, but every corner there is greenery. There is a park. Wasab niini nagmalaumon si Attorney Mikel nga kung masugdan na ang redevelopment dinhi sa dakbayan sa Sugbo, isip giila nga Pioneer City, mosunod na sab ang laing syudad. Gipaglantawan sab niya nga umaabot nga mga panahon, ilon ng Sugbo isip Global City tungod sa pag-usa sa mga good practices gikan sa nagkalanlaing nasod dinhi sa Sugbo ug sa pagpreserba sa kulturang Sugboanon. I really truly believe Cebu City will become a global city. Global city, and we will be a pride sa Pilipinas for the rest of the world. Yes. Kahapon sa hapon na gipatawag ni Mayor Rama ang mga department heads, barangay kapitan o mga partner government agencies aron sa pagpahibalo kanila sa dugang kalambuan nga nakita nila sa Melbourne nga buot usab niya nga ma-apply dinhi sa Sugbo. Shariza May Uy, CCTN News.
Mandawi City Treasurers o Pangulo sa Cebu Lady Lawyers Association nga si Attorney Regal Oliva nihangop sa pag-aprobar sa Vatican sa pagbindisyon sa kaparian sa same-sex couples. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gihangop ni Mandawi City Treasurer Attorney Regal Oliva ang pag-aprobar ni Pope Francis sa pagbendisyon sa kaparian sa same-sex couples. Matod ni Oliva nga dugay na kining giduso o gipangandoy nila sa mga LGBTQ members. Dugang paniini nga dako na kining nga achievement labi na sa Pilipinas nga grabe ka conservative. Kay para namo di magid ang the major ceremonies of marriage would be the most important, but the blessings of Christ is most important. Why? Because that is where you will feel that the Lord has forgiven you for any transgressions, and this is also the feeling of the Spirit touching you. Lahi man gud na siya. Lahi po ang altruistic feeling of blessing from the church. So I'm happy. These are happy times because for 3 decades I've been fighting for advocacy and advocating for the LGBT community. It's always the church who puts a hindrance to our advocacy. They always put a stop to it, to everything that we do. And this is one welcome endeavor. And dako kay siya nga ambak sa amoang advocacy also. Si Oliva kinsa nagduso sa iyang advokasya sa pagpadayag alang sa pagpanalipod sa katungod sa mga sakop sa LGBTQ. Mausab ang kasamtangang presidente sa Cebu Lady Lawyers Association ug National Director ug Chairman sa Gender and Equality Committee sa Integrated Bar of the Philippines. Sa dokumentong giluwatan sa Vatican, nagkanayon nga ang blessing usa sa pagpamatuod nga gihangop sa Ginoo ang tanang tawo. Hinuon giklaro sa Vatican nga lahi ang pagbendisyon sa pagpakasal sa duha ka managsamang gender. Matud ni Oliva nga nalipay na sila sa dakong kausaban ug wa nagdali alang sa same-sex marriage. Di ta magdali because I feel that the faster we move, the more opposition we get. And the more opposition we get, we are actually spreading the divide. So I don't like more division in the church or in the community. I want the community to understand fully how it is to be an LGBT person, how it is to live in an LGBT couple relationship, so that one day at a time, they will understand and they will fully accept and love. Mara magid na. And I'm just so happy that the Pope announced this during Christmas season. That's the best Christmas gift that we would have to receive. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Musunod, lawas nga naapil sa sunog sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok na ilhana. Kana og uban pang mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita, lawas nga naapil sa kasunog sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok na ilhana. Kinihuman nga personal nga midangop sa Barangay Pusok Police Station si Aldwin Durano aron pagpahibaw nga sa iyang inahan ang patayng lawas. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Personal nga gikumpirmar ni Aldwin Durano nga taga Ibabaw, Cordova ngadto sa Barangay Pusok Police Station nga ang lawas nga naapil sa pagkasunog sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok gipanag-iya sa iyang inahan. Ang maong lawas gipanag-iya ni Simplesha Durano, 69 anyos nga lumulupyo sa maong dapit. Matud pa ni Police Captain Charlie J. Ancheta sa Barangay Pusok Police Station nga niadtong Disyembre 18 tuig 2023 niadto si Aldwin sa station ug nipahibaw kanila nga iyaha kadtong inahan tungod kay human sa nahitabong sunog, wala na gyud kini makauli pagbalik sa ilaha. Siya mismo yung ari diri ma'am kay nagbaybaw ma'am nga iyang mama tong namatay dito sa maong sunog ma'am. Kinsa niya pagkabalik sir na itong mama sir? Diha ma'am sa maong area ma'am na may boarding house sila ma'am. Kanang nagpaabang sila ma'am ba sa maong lugar. Unya pila ka adlaw ma'am, wa magid mauli lang mama dito sa iyaha, dito sa Cordoba ma'am. So
iyang na-identify gyud nga iyang mama to among namatay sa maong sunog mo. Ugang pa ni Police Captain Ancheta, magtabok-tabok lang ang maong biktima ngadto sa iyang anak. Sa pagkahitabo sa sunog, naatlan nga ang biktima didto nagpundo kay aduna kini gipatrabaho sa ilang boarding house. Giangko ni Aldwin sa mga kapulisan nga maglisod na sa paglakaw ang iyang inahan, maong gitan-aw nga posibilidad sa kapulisan mao ang katigulangon sa biktima nga maglisod na kini sa pagdagan aron sa pagsalbar sa iyang kaugalingon. Kaning pangidaro nga 69 years old ma'am. Idara na gid nga ma'am, hinay gyud siya mulakaw ma'am, may sulti siya ang anak ma'am. Na atong time didto sa ilahang boarding house na gipatrabaho sa balay. So na posibilidad nga basin o wala siya makadagan ma'am kay hinay naman siya mulakaw, may sulti pa sa iyang anak ma'am. Na si Sir Aldwin ma'am. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Gipuno ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan ang Pusok Elementary School nga ikaduhang evacuation center sa mga nabiktima sa sunog sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok. Kini aron mas matagaan ug maayong kapasilungan ang mga biktima. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Filerca. Gihimo ng ikaduhang evacuation center ang Pusok Elementary School sa mga nabiktima sa sunog sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Sa niaging adlaw, nakatagamtam ang sugbo ug pag-uwan tungod sa bagyong Kabayan. Maong ni desisyon si Mayor Junior Dahong Chan nga himon ang eskwelahan isip laing evacuation center aron mas mapahimutang ang mga biktima. So, to protect those nga sa katong area bito nga salisi kaayo, so Mayor decided to have Pusok Elementary School as a second evacuation center. Sa pagkakaroon adunay 267 ka pamilya ang kasamtangan nga nipuyo sa eskwelahan, kung diin ang uban niini aduna pay mga masuso ug mga senior citizens. Dugang ni Berdon nga ang maong mga pamilya nagikan sa Cluster 1 sa primerong evacuation center sa Ilawom sa Marcelo Fernan Bridge. Base sa uwahing datos nga nakuha sa City Social Welfare and Development Office, niabot na sa kapin 2,000 ang mga pamilya nga naapektuhan sa maong sunog. Matod sa mga biktima, wala pa gihapon sila'y nadawat nga mga tabang pinansyal apan gipaningkamutan na sa syudad sa Lapu-Lapu nga maapod-apod na ang first payout nga magikan sa ilang panudlanan karong semana. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Mas pahugtan pa sa Cebu City Police Office ang seguridad sa mga simbahan alang sa Christmas Eve Mass karong Disyembre 24 sa gabi. Kini bisan pa man og way natalang kagubot palibot sukad sa pagsugod sa Misa de Gallo. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Sa nahimong assessment sa Cebu City Police Office, walay natalang kagubot sa palibot sa managlahing simbahan sa Dakbayan sa Sugbo atol sa Misa de Gallo. Tungod kini sa presensya sa kapulisan nga nagbahas-bahas sa palibot, ingon man ang giandam nga help desk nga mahimong dangpanan sa publiko. Matod sa tigpamaba sa CCPO nga si Lieutenant Colonel Jeanette Rafter, nga resulta kini sa pag-augment sa mga sakop gikan sa Regional Mobile Forces Battalion 7. Ilabi na nga daan nilang gilauman ang pagdagsa sa mga manimbahay karong nabalik sa hingpit ang mga kalihukan sa simbahaning Pasko. Amo nakita nga which is it is more than murag labaw gid siya compared to the last year, but during the first day kay nag-inspect gyud ang atong city director si Police Colonel Rio Bidalugdog, nakita gid nato nga ubay-ubay gyud kay ang mga manimbahay nato karong higayuna. Karong naglaray ang mga kawatan og tulisan sa kadalanan, mas bahugtan usab sa Cebu City PNP ang seguridad alang sa simbang gabi karong Disyembre 24 sa gabi. Subay kini sa ilang pagsiguro nga malinawong pagsaulog sa adlaw sa Pasko. Adunay abiso si Rafter aron masiguro ang kaluwasan, dili lang ang mga manimba, apil na ang mga kabalayan. Pag-amping sa atong mga butang, kanang dili pagsuot o kanang mga mahalon. When you leave the house, ensure nga naagyo isa, at least isa nga mabilin para magbantay. O dili man gani na nato malikayan nga dili pwede magbilin, ato gyud ang ibilin sa atong kabanay o atong silingan nga kuan nato nga ipamalihog nato pagbantay. Gawas sa mga simbahan, bantayan usab sa mga sakop sa kapulisan ang mga nightly activities, ilabi na sa Puente Osmeña Circle, kanaaron walay mabiktima sa tulis ug kawat sa palibot. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Mga namaligya og pabuto sa South Road Properties sa Dakbayan sa Sugbo nituman sa mga rekisitos gikan sa otoridad ug sa LGU. Kini ang nasuta sa kapulisan atol sa ilang inspeksyon karong adlaw. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Personal nga gisusi sa Cebu City Police Office
ug sa Regional Civil Security Unit 7 ang mga naninda og pabuto sa South Road Properties sa Dakbayan sa Sugbo. Kana maora ang gitugutang lugar sa LGU ug sa mga otoridad aron makapaninda sa mga pabuto nga gitugutan ubos sa kasamtangang balaod. Matod ding usa sa mga manindahay nga gituman nila ang mga gipangayong rekisitos aron makapadayon sa negosyo silang pamilya. Hinoon 24 oras silang abli alang sa mga buot mamalit hangtod na sa Disyembre 31 nga may gihatag nga duration period sa pagpaninda ubos sa ilang permit. Kaning ka Jeffrey ug Alfredo Ferrer kay 24 hours midili tanan kanang stall nga 24 hours. Kaya ari ra may matu. Ari ra may mangaon. Mana 24 hours sa so anytime bisi kadlawon pa mi mo ari pwede ra jud kayo may maka-entertain. Din pagkutlo sa balita, ana pa sa 15 ka mga dealers ug ubang mamaligyaay ang nakakuha og permit gikan sa Cebu City Government Bureau of Fire Protection ingon man sa PNP. Matod ding sakop sa RCSU 7 nga dungan sa ilang inspeksyon mao ang pagpahinumdum sa kamahinungdanon sa safety measures sa palibot apil na ang fire extinguisher. Dapat ang every pwesto is na fire extinguisher in case na naay sunog dahil nadayon ang atong pagpatay sa sunog. Gawa sa fire extinguisher, gianda mo sab sa mga manindahay ang pundo sa tubig ug bus aron daling pagpalong sa pabuto. Samtang adunay signages sa palibot diin, ginadili ang pagpanigarilyo ingon man pag-testing sa mga firecrackers. Matod sa tigpamaba sa Cebu City Police Office nga si Lieutenant Colonel Janet Rafter nga mupahigayon usab sila og inspeksyon sa mga barangay ingon man sa kamerkaduhan dungan sa ilang pagpahimangno nga sa SRP lang makabaligya og pabuto isip designated area ug dili sa kilid-kilid lamang. So ato na lang gihangyo ning mga mag-intention pa sa pagbuhat ni Ana, ayo na lang gid mo pagkuan pag himo kay with the RCSU with Major Villamor, there will be a conduct around the barangays ag kuan kay sayang lang ang inyuhang gipangapitan ni Ana then ma-confiscate lang nato diya sa ma-confiscate lang nato. Gian Navarro, CCTN News. May pahinumdom ang Departamento sa Panglawas dinhi sa Region 7 ngadto sa publiko nga dili magpalabi sa pagkaon o pag-inom ning panahon sa Pasko hangtod sa bag-ong tuig. Kini aron kalikayan ang atake sa kasing-kasing ug uban pa nga mga lifestyle diseases tungod kay wag tuo ang Christmas party ingon man mga salo-salo. Matod ni DOH7 Rizzo Head nga si Dr. Rene Canyal, nga gikinahanglang dili magpanlabi sa pagkaon og parat og tambukon nga mga pagkaon, ingon man hinay-hinay usab sa ilimnong makahubog. Kung isgutan ang pagluto og pagkaon, mitambag usab ang Departamento sa Panglawas nga likayan ang paggamit og mga sagol nga duol na kayo ang iyang expiration date. Kini aron usab kalikayan ang mga food poisoning tungod sa expired na nga mga sagol sa mga pagkaon atol sa Noche Buena. Musunod, 73 anyos nga nalambigit sa aksidente sa kadalanan sa Mandawi kagahapon, naghambit sa sakit nga hypoglycemia. Kana og uban pang mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita, usa ka 73 anyos nga nag-anto sa hypoglycemia nga nalambigit sa aksidente ug nakaigo og pipila ka mga sakyanan kagahapon sa hapon duol sa Mandawi City Cultural and Sports Complex. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa video sa usa ka motorista, makita ang usa ka puwang nga SUV nga nagpatuyang lang og bangga sa traffic cones ug mga sakyanan dayon mitabok pa sa pikas nga lane. Kini nahitabo alas 5 kagahapon sa hapon duol sa Mandawi City Cultural and Sports Complex. Ang driver sa SUV giila nga si Edelezo Pilones, 73 anyos, taga lungsod sa Liloan. Gawa sa mga sakyanan nga naigo niini, aduna pa usab kini naigo nga duha ka siklista sa F. Zwelig Street nga nakaagom og minor injuries. Sila gida sa tambalanan.
Sa investigasyon sa Mandawi City Police Office, base na sa doktor na sayran nga adunay diabetes og nakasinati og hypoglycemia ang senior citizen ato sa insidente. Hinungdan nga naglisod kini pagkontrolar pagmaneho. Ang hypoglycemia mahitabo kung ang level sa glucose o sugar ubos kaayo aron makahatag og igong kusog alang sa normal nga gibuhaton sa lawas. So resulta kani siya sa moraga nahimo siyang half conscious while driving o niya dili na niya malihok kay mga tail o mga kamot. Mo na to, pero there was makita man nato sa video no na misuway gyud siya paglikay bisan pa man nakadasmang siya pero misuway gyud po siya sa paglikay sa uban mga sakyanan. So mo na to assessment sa ato ang sa investigator. Pero pa man ato pag yung palawman gyud ang ato ang investigation ni kung nakabay other kuan no kay gisubay pa nato nangayo pa to og mga other CCTVs ni diri sa Mandini Bay side o sa Sibudok side. Matod ni Oriol nga nag-aabot na ang anak ug ang driver sa naigo nga mga sakyanan og siklista og nasabutan ang settlement. Giawhag ang mga senior citizens nga i-assess ang panlawas og kung mamahimo magpakuyog o baka likayan ang pag-drive aron makalikay sa disgrasya. Kay kung ingon ni nga nanatag gipamati so delikado kung dito sa dalan atakihon ta o maabtan ta sa ato ang gipamati. So much better sa mga senior citizens na i-avoid na lang ang maong pagmaneho kung ingunanin na mga cases aron malikay na to ang mga kadaot kay mahimo magukadi mo resulta no sa mga serious injuries or death ngadto lang dili lang sa mahimong mamiligro sa ilang mga kaugalingon kundi mamiligro po ng kinabuhi sa ubang mga motorista. Mary Rose Sagarino, CCTN News. China posibleng nagpaluyo sa mga online trolls aron ipangkatap ang mga bakak bahin sa issue sa West Philippine Sea. Kini ang nakita ni Senador JV Ejercito human na biktima sa mga trolls ang mga kritiko ngadto sa China. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Wa gipadapli ni Senator JV Ejercito ang posibilidad nga gipunduhan sa China ang mga online trolls nga niatake ngadto sa mga nagpanalipod sa soberanya sa nasod. Kinihuman nga nasinati sa mga politiko ug opisyal sa kagamhanan ang pagpanaway sa mga trolls ug pagkuyanap og bakak bahin sa West Philippine Sea. Apan wala na kalingkawas si Ejercito tungod sa hugtanon nilang pagbarog sa nahimong pagpasulabi sa China sud sa kadagatan sa Pilipinas. Matod sa senador nga posibleng kabahin ang maong pagpang-atake sa destabilization plot aron wagtangan og atensyon ang pagpangilog sa kadagatan. Dugang pa niya nga posibleng naglangkob ang mga online trolls sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kinsa giingong kaalyado usab sa China. Apan dili niya matataw kung ang kanhi Presidente ba mao'y nagpaluyo sa mga pagpang-atake ngadto kanila. Gipasabot ni Ejercito nga nagikan lang sa nadawat nilang intelligence report ang nahimong pagpang-atake sa online world bahin sa West Philippine Sea. Dungan usab sa pagklaro niya nga wala sila'y problema ni kanhi Presidente Duterte og naghangyo nga kung mahimo ceasefire naning panahon sa Pasko. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Maugadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47 at ang lamdag ni Tatay Dudong Limchua nga mosunod sa dili madugay. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalies. Alang sa atong Christmas countdown, 5 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47. Ang angay na itong paambi sa iksultan hubo, gutom sa pagmahal. Kay kaniya mo lang mapatayan kung sa'y kahulugan sa Pasko. Ito sa pasungan nagpakatao ang atong Ginoo.